Hepis sa Traffic Agency sa Mandawi City, mipasabot dunagyoy mando sa ilang masakop nga magpalandong panahon nga mabatyagan ang grabing kainit sa panahon. Reaksyon kini sa ilang Executive Director Edwin Humawas sa diskusyon niadtong Lunes sa sesyon sa konseho. Matod niya, dili gani maabot sa 30 minutos mabuhat sa init. Mupalandong una ang mga enforcers ug hulipan siya sa laing kauban. Kinaron makapahuway pasab sila sa landong ug makapadaan gihapon sa trabaho. Gawas nini gihatagan na sab ang mga enforcers ug laing uniform. Gikan pa niadtong miaging buwan dry fit kini nga klase sa uniforme. Aron mas hayahay ilang pamati itandi sa laing klase sa tela nga polo style nilang uniform kaniadto. Yahay sa Oo. mao na siya atong gihimon ya mo tong gihatag kay ako gigikuan 30 minutes kinahanglan palandong gimo. Okay. Oo. Ayaw pa agtag 1 hour kay una murag isod nang kayo. Mhm. So labi pa karon diri sa Isuriano nga magpuli-puli